Oy, magwalita, way kwarta, magbubot. Uy, unsa di ka? Awa, programa sa church, way kwarta, magmugot, maglain ang buot, magreklamo, pero sa balay, wagan itay kwarta, tubag na to, God will provide. God will provide. Ayaw lagi ng bias. Ayaw mo pagpiniki sa Ginoo. Unya karon sa church, mga kaigsunan, nga nagtapok, naghisgota, mga katawhan ta sa Dios, ato pang gibalik ang panahon. Yan ni Maya, nga ang atong mga dagway murag wa giluwas. Murag gipangluas. Ang inyong church, kapila naman nagimilagruan sa Ginoo. Ang imong kinabuhi, kapila naman nagimilagruan sa Ginoo. Until today, bati iya pong tagnaw nga tubangan sa Ginoo. Maghisgot na ganita, atong naong magduko-duko. Maghisgot na ganing kamutan, magduko-duko. Maghisgot na ganing bulaton, magduko-duko. Maglingo-lingo. Dili na dahil mo sakripisyo. Kay gibati na dahil kagulunan. Di ba ta pwede mo singgit diya? God will provide. Welcome back kanatong tanan mga kapaglaom, mga kaigsuunan na anapunta ikaupat na nato niya makalilisang isa ra magyud taon ta kasimana dire mga kaigsuunan. Munang ako malipay nga kining usa ka semana, I hope gayod nakadesisyon na kita nga atong yaging gabi isa ka tiil karon duha na gyud ka tiil nga ready to cross na gyud ta sa atong mga pagtuo. Apan sa dili pa ta magpadayon magampo ta. Amahan na mong balaan naning mga oras sa pandungi na usab kami sa makausab. Pagkatamis pamalandungon ang tulo ka mga gabi nga nakakaton kami. Karon ikaupat, pandungi kami sa grasya kaluoy sa Ginoo. Pangalan ni Jesus. Amen and amen. Kumusta sa akong mga tigpaminaw nga kanunay nga nagapaminaw ni aning atong programa? Are you ready to cross? Are you ready to cross? Ask your husband. Ask your wife. Ask your children, are we ready to cross? We open pray. Gwapo kayong background yun sa tuang luyo mga kaigsunan. Ug akong usbon nga kining atua nga programa na apod ni siya mga kaigsunan sa atuang mga radio stations. Ha? Nakahok sa tanang nagapaminaw karon sa radio sab, sa atong Facebook ug sa YouTube. The Lord will bless you all the time. He will give you and sustain you with His grace and with His mercy. Atong nakatunan, revive and ready to cross. Atong nakatunan kagabi, the Word of God and the Jordan River. Atong gisgutan ng kinabuhi ni Joshua, nga nagpasabot, Yahweh saves, pagkaninduta. We hope and pray mga kaigsunan, nga ang atong mga kinabuhi, na nagyod sa pagpangandam sa pagtabok, sa atuang pagpangalagad. For tonight, let's talk about this word, what? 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 What ataps? Ha? Unsa maning what? Say sumpay. What makes you sumpay? Sumpay sa? Ay, anak ko na yun. Naunsa. Sumpay ba? What makes you? Haha. Unsa man na? It's humble. What makes you, unsa man, honorable? Ere, oh, ere. Mura manig katong kanggaro bitaw nga dula. Kanggaro ba? Masipyat ka, bitais kanggaro. What makes you? Let me hear you. Kaya answer ay, what makes you happy? Unsa pa may makapalipay ni mong mga kaigsuunan? Gihatag naman tanan sa Ginoo, what makes you happy? Ano pa ba talaga ang kailangang gawin ng ating Panginoong Jesucristo? Ng ating Panginoong Jesus? Nang sa gayon ang iyong pananampalataya mga kapatid is 100% without reservation. Ano pa? Ha? What makes you happy? Malipay ba kag tagaan kay kag kwarta sa Ginoo, mga lagad na pagkagsakto? Ha? Tagaan kag isa kasakong $? Oh, inana kadaghan? Pila ka na ka-milyon, no? Nanakadagang $. Oh, masiganahan ka nga magampos Ginoo nga lunuron kay dagang kwarta kay para lang yun musimba ka. Oh, okay ba ka na? Masiganahan ka na. Pwede mo na pangayon si Ginoo. Yes, Pwede mo na pangayon si Ginoo. Pangayon na. Basin di ay. Kaya Lord, musimba gyud ko. Conditional worship. Ginoo, musimba ko kung inani kadagadang akong kwarta. Sige.
Basta kay sabot mo si Ginoo ug masipyat ka kaysa kang Ginoo, ato man yung nasabtan. What He said, He will fulfill all His promise. Ha? Si ganahan ka, tagang kagdagang bulawan nga coins. Do you like this? What makes you happy? Ano ba ang nagpapasaya sa buhay mo? Ito ba yung nagpapasaya ng buhay mo? Ha? Ganahan ba ka musimbag, kampante ka na kay pagkaon? Di pa ka ganahan nga dagang ka mga pagsulay, magpobre ka, di ka kasimba kay pobre ka? Ha? Di ka kasimba pod. Napuyo ba? Maingon, di ko kasimba kay pobre ko. Di po ko kasimba kay busy ko. Asa naman yun? What makes you happy? Ha? So may makahappy ni mo? Piwi? Ha? Happy? Happy nga blue? Happy nga red? Unsa man? Biskwit? Ha? O sa may makahappy lagi ni mo? Pangutana nga rin kasi Ginoo no? Sa may makahappy ni mo? Anong mo backslide pa man ka? Anong magkaisimba-simba? Mahappy ka nga magbisyo ka? Sige, do it! Mag-happy ka nga nanay ka? Happy ko! God is a God of love. He will open everything for you. Just to make you happy. And always remember, every wrong decision you will make, you will have also wrong destination. Ha? Na yung mga tao sa kilibutan, ang ilar yung kalipay, magpakatawa. Tanawa ng tawanaw, magpakatawa rin siya. Magpakatawa rin na siya mga kaigsunan. Moro gud na iyang trabaho, pobre na siya pero magpakatawa. Pero na isa, akong na-meet up, nag-missionary ko sa una, nag-picture may mga kaigsunan. Pag-picture na ko, isa nga, first time din niyang nakapicture. Katuwa akong cellphone sa una, Nokia pa, ako siyang gipicturan. Manlipay siya, kay nakakita na gino siya siyang dagway for 23 years. Imagino ni mo na, wapay uso kayong cellphone ato nga kamera nga sama karon. What makes you happy? Karong gabi una, let's talk about a call to leadership. Kanabang pagka-leader ni mo mga kaigsunan that makes you happy? Or basin ikaw ang leader karon sa simbahan, leader ka karon sa iglesia, pero ang imong una na, it's a burden. It's a problem. Is that the way you make leadership? Kumusta man imong leadership? Ha? What are the qualifications? Among mga leader sa church, nagitawag sa church, may nguray kapoy kay may mong leader sa church, undang. Kay si Mrs. White bitaw, dili man siya ang tawag una sa Ginoo na may duha. Sultian ta mo mga kaigsunan, mga pangulo simbahan, mga kaigsuunan, nga gustong mga lagad sa Ginoo. If you will reject His call, God will never hesitate to use someone. Ang pinakasakit, kung unsa ang imong spot dito sa langit, pulihan. Munang ako, nagplano ko mag-engineer, di man mao'y plano si Ginoo, gipapastor man ko niya, ako yung gidawat with all my heart, without any qualification yet, because God will call the qualified. Munang ang uban, musulti sila, di man ko pwede pastor ngayon na ni, ay di pwede. Na-apil gani kas pang gobyerno, na-apil gani ka din sa lakaw sa gobyerno, unya karon pag inuuna di na ka pwede. Hoy, lain pod. Gitagaan ang kusog imong tuod, gitagaag kusog imong mata, gitagaag kusog imong una, gitagaag kusog ang imong mga kamot, gitagaag kusog ang imong mga utok. Inya after all, nga ang Ginoo na mo gamit kanimo, sulod siyang simbahan, makaingon na ka di na ka pwede. Uy, naunsa di ka. But let us try to see the qualifications of the leaders of God. Ako ning buy andaan. Ikaw nga naminaw karon. Ikaw, o ayaw naglingi-lingi diya. Ala, lain ba ning mataw pagtudloon nimo? Mulingi pasluyo. Ikaw. Ug sa kanta palagi, ikaw na nga ang hinahanap ng puso. Ha? Ikaw na ang hinahanap ng Diyos. Huwag ka nang maghanapan ng iba. Huwag mo nang hanapin yung kapatid mo. Huwag mo nang hanapin yung ama mo, yung ina mo, yung mga kapatid mo, yung mga relatives mo. Ikaw ang hinahanap ng Diyos ngayon. Ikaw. Let me tell you this one. Pag ayaw mo, wala nang magagawa ng Diyos. Dili gani ka musugot, wala tayong mahimo. But I want to tell you, every time you reject the call of God, He will put someone to put you into shame. Umanay tabos panahon, Mrs. White.
Mrs. White grade 3. Na may mga elite gipang tawag sa Ginoo, di man mo dawat. Ang duha nga gitawag sa Ginoo before kang Mrs. White na ulawan. Kay ni ay usa ka tawo nga grabe, babayi, grabe, kahambol, wa pagyud sa hanay mga kaigsunan sa Sabbath keeper. Muna'y pinakabati. Ikaw karon nga nangalagad sa Ginoo niyang gamiton sa Dios katong palahubog na minuon na mauna ni ron. Adi ko kawali, pastor. Di man ko kabalo muwali. No, sige, gamiton taga. Di lagi ko kabalo. Kabalo man ang Ginoo. Muna giingon ba sa sayings nga, ang Ginoo wala siya nangita atong mga, nga, usa na nana sa statement Ha? Wala siya nanawag o qualified. Ha? Ang iyang gipatawag katong mga dili worthy kay gusto niyang himuong mga worthy. Okay? Wa man siya manawag, wa man siya nag-ingon si mo nga, okay, dapat gamiton ti ka kung daghang kag kwarta, gamiton ta ka daghang kag kwarta, pobre ka man og dato basta open ka sa Ginoo, you are qualified to lead His people. Basta ready rang ta mo cross. So let's try to see. Umang matao, o timan ini, kani, ganahan ko ni, before, ay, pagkaniduta, paminaw, ginugmayo, daraw. Paminaw. In every crisis, I love this one. In every crisis, God wants to warn of the dangers and show us the opportunities available if we listen to His inspired words. In other words, mga kaigsunan, mga kapaglaom, bisan sa panahon sa mga dagkong krisis na aning kalibutan na, mugamit ang Dios og tawo. Sama sa akong gingon na perting batian, nagasimba ka. Di ka magpagamit sa wali, di ka magpagamit sa kanta, di ka magpagamit sa evangelism, di ka magpagamit sa tanan. Kaya na-feel mo, sige na nagkaglingkod, what if mabot ang panahon, gamiton sa Diyos ang buang mo muwali dito. Lipay ka. Ikaw nga normal ugutok, di ka kawali, pero ni ay buang-buang gamiton, sige no, kay pakauwawan, mo manigingon, God will use His foolishness para pakauwawan ang mga wise. Oh, in every crisis, gusto sa Ginoo nga warningan ang mga tao. Unsaon pag-warning sa Ginoo sa mga tao, di man siya pwede mo gamit anang mga hayop kay di siya gusto nga ikaw nga iyang gihuyupan sa iyang ginhawa, di ka magamit og wa kay pulos. But sultian ta mo ha. Sa stewardship book nag-ingon, kaya sa Ginoo luwason ang tanan nga wa kay gamit. Yes, that's true. Totoo yung narinig mo. He can use His power to save people. Pero di siya ganahan nga malangit ka pag-abot dito, wa kay kapuslanan after all. Di siya ganahan nga wala kay part. Gusto siya nga inigmalangit ta mga kaigsunan, imong mapil nga this man manghilag tang tanan dito. Maggakos ta mga kaigsunan kay atong napil ang ato usab nga pagpaningkamot kay gusto nato nga kining asawa, kining bana, kining anak, gusto nato makaplagan sa langit ng pulayanan. All your tears, your kneel down, your prayers, your submission, mga hardships nga imong natubang, aron lagyod ka ng tawhana malangit mga kaigsunan, ato nang reconcile ito sa langit ng pulayanan. Amen? In every problems you have in life, God will always open doors. God will make a way where there seems to be no way. Di ka kabalo mo kanta, pagkantaon ka niya. Di ka kabalo mo wali, pawaliyon ka niya. Kung sa gipangita sa Ginoo, submission. Ang gipangita sa Ginoo sa tuwa mga kaigsunan, open heart, ready to cross. Cross your fears. Tabukan na imong kahadlok. Lead the people of God. Si Joshua, nahimong madaugon, kay iyahang gitabok ang iyang kahadlok. Bisan pag di siya takos, apan gihimo siyang takos sa Ginoo. Example of our culture, tanawa tong kultura ha, sipiat lagi ni ron, tanawa bala. Araw, do what is right in our own eyes instead of turning to God's Word. Imbis mo tanaw to sa matas Ginoo, tanaw na minunong sa itama si muhang mata.
Oh, you do what is right in your own eyes. Right, maning magsikog lingkod. Hantod lang mamatay, lingkod ka. Di lang yun pa, pwede mo adto ka mga kaigsunan, musulti ka sa leader sa church, ako'y mukanta, among family ang mukanta, di man na inambog. You offer your life in the service of the King. Tagaan kagbay, ay, dili ko kabalo. Sige, kag dili kabalo. Pero sa trabaho, imo pang tanon, unsa man sabay, ay, dali, rakay na. Bot. Di ba? Unsa ta katikasan? Tikasan ni mo ng Ginoo nga nagtan-aw ni mo karon. Tikasan ni mo ng Ginoo nga naghatag ni mo kusog. Tikasan ni mo ng Ginoo nga musulti ka nga di ka kabalo sa iyang church pero kabalo ka sa trabaho nga gihatag niya sa imo ha. Bias manday ka diay. Bias manday ta. Because we look at things according to our own eyes. Kini may expert na ko. How kay kuani na may mga word musulti mekaniko ka expert kay kuani. Aming ice cream expert kay kuani. Expert kay kuani. Expert kay kuani. Kadagan mo mong expert. How about going to church in the Bible? Are you expert? Ay, kana, di alay-laay. Di ko kabalo na pastor. Bisan sa kong distrito kung giningnan. Kanusa pa mo paggamit sa Ginoo pa namang lubog na mo. Ya, kanusa ka musulti nga kabalo ka makanta ka nang hapit na ka mamatay. Kay mo kanta na ka, mo-open mong bakbak, kay last na mong ginhawa. Look at the eyes of God. He's looking to you. Ikaw ang iyang ginapangita. Karon wala si gilingi-lingi. You alone. Ikaw ang gusto niyang gamiton diya sa imong lugar, sa imong pamilya, sa imong relatives. He want you to stand as His leaders. Look at everything in the eyes of God. Because the eyes of the Lord look at all people. They are like sheep without a shepherd. Bring them into the everlasting arms of the great shepherd, Jesus Christ. Ano mo sige tinapulan? Oh. Never look at sa kultura na to o kung usbog balik. Oh. Do what is right in our own eyes instead of turning to God's. Mamugani akong nakita nga mayo. Mamugani akong nakita nga mayo. Ay mo akong nakita nga mayo. Sa man imong mata, wa pa nagimuta. Niagi man nag-sur-eyes. Napuling man na, so kanang imong nakita di na mayo. Do what is right in the eyes of God. Never look at everything in your own eyes. Just like in the time of Joshua, sit down, you are now in the borderline and tell, Lord, let me have your presence. Hallelujah, amen. Do what is right in the sight of God. You know what is right in the sight of God? Magamit kas buhat si Ginoo. Sa pagdagan, munang uman, asure, dili mang kukakuan kay eskwela, undang og eskwela. Imura man na makababag sa imong kaluwasan. Nangayo kang mag-eskwela ka, gipay-eskwela ka sa Ginoo karon ni gamit ng Ginoo og tao kay para makapay-eskwela sa imo. Gipanalangina ning imong mama ug papa, unya karon tungod sa imong pag-eskwela di nakasimba, undang og eskwela. Sama sa kong giingon ka ganiha. Kung kana ra man pag-eskwela na, wara nay 3/4 ba, tibuok kalibutan lagi. Ang kuna na lang ng tibuok kalibutan kay sayang di pud mo matuman. Magunsa man ang tao nga maangkon ng tibuok kalibutan, yay mong giangkon sa kalibutan gamay ra. Pag-eskwela ra, tibuok kalibutan. O sa kanta pa, baile. Tibuok kalibutan, tibuok. Oh, may sayaw sa tanan, maupuy imo. May sultis tanan, maupuy imo. May inom sa tanan, maupuy imo. Leadership is not all about those position, but leadership is all about possession of the Holy Spirit of God. That's how leadership looks like. Ikaw nga papa, leader man ka. Sa imong family. Ikaw nga mama, leader man ka. Ikaw nga estudyante, leader man ka sa mga classmate. Ikaw nga trabante, leader ka sa kauban. Wherever you go, you are a leader of the Lord. Trabaho ay dili mangugupasur kay busy kayong trabaho, undag trabaho. Kay wa pay namatay nga sigig eskwela nga against sa Ginoo gibanhaw sa Dios. Wala pa. Wa pay namatay sigig trabaho mga kaigsuunan nga gibanhaw sa Dios. Wala pa. Mo sugot kag sa dili, wala pa. Nabagod. Nabay gibanhaw sa Ginoo nga katong sige lag trabaho ay dul-dul niya, wala oy. Wala gyud.
walay gipang banhaw sa Dios, walay gipang kaluyan, walay gipang saaran nga mga tao nga ni against sa Ginoo. Wala. Mao na mga kaigsunan. Look at this man named Jesus. Are you not shy? Kanira yun nga word nga magbalik-balik sa kuwa. Kining word nga, di ba ta maulaw? Mga kaigsunan. Do what is right in the sight of God. Mga young people, paminaw mo. Kung right ninyong mga adtong magdiskuhan, magsayo-sayaw mo dito, bala, sige, baile. Amo lagi na, baile tibok kalibutan. Mag-inilias ka niya, bala, biray, if it is right in the sight of God, do it! But if it is not, stop it. Munang nangaluya, kamong mabatanon, luya mo. Kaya nga naman, you are doing what is right in your own eyesight. Ya kanang imong mata ni agi pa nagpuling, kanang imong mata ni agi pa nagsurais, ni agi pa nagbujinggit, kadagan pagipangiga, nagpamatuon nga kanang imong mata, hugaw ka na siya. You cannot see the greatest holiness of God because your eyes is naked. Mga kaisunan, mga kapaglaom, never trust your eyes. It is deceitful. The eyes are the windows of your body. Open it widely in the eyesight of God. Look everything in the eyes of God. Look at the eyes of God. It is in front of you. Yes, picture lang na siya. But just look at it. Kung ang pag-inom, ikalipay, sige no, laklakan at tanan, tibok kalibutan. Ha? Kung ang pagbilar, ikalipay na sa Ginoo, mga kaigsunan, mga kapaglaw, mala, pagbilar, tibok kalibutan. Oh. Kung nakita ninyo nga ikalipay na sa Ginoo ang pagpamalikas, sala pagpamalikas, tibok kalibutan. Pero dili ganina ikalipay sa Ginoo ang gipanghimo nimo karon, undangi na. Lagi, kadagan sa mga batanon nga akong mamitap, matingala ko nga nung dili mandasig, kaya nga naman, naamay gitaguang existential darkness, sama sa kung gingon ang atong lawas, ang atong kinabuhi, iyan ni si Ginoo, templo ni si Ginoo, no trespassing. No trespassing. Taka-taka ra magagsulod nga dili man ikaw nagunit sa titulo. That is not your ownership. Kambugiro bugo kinato mga kaigsunan, mga kapaglaom. Kita mo magbutbot sa kagulingon nga wagan ni tay titulo. Sa may ngalan na squatter. Ting squat. Ayaw niyo i-squat ang lawas ng ipagkamatian sa Ginoo? Ayaw. Look at it in the eyes of God. Kung tanaw niyong pagpangambit, sala, undangi. Balik sa sawa. Pag pinasailway. Mga batanon, if you are doing fornication, kung ikalipay na sa Ginoo nga magsige mo halok diha, magsige mo gakod, sige pa mo kasado, do it, tibo kalibutan. Pero nakita ninyo nga kana sa iya na siya, undangi karundayon, ready to cross. Cross that infatuation, cross that fornication, cross that adultery, cross that lying, cross everything. Because look at everything in the eyesight of God, because the eyes of God is perfect and holy. What will you say? Amen. Say tawag si Ginoo sta. Naro? Tawag si Ginoo sa iyon kayo. He is calling you and me to be influential leaders to give the call. Gitawag yung kas Ginoo nga may mong influential. Mupurma kag mga tao para panglangit. Pero magpurma naman lang kag tao puros mga bagulbulan, daghan na po mong mga imperno aning trabaho. Ayaw paghimo og parehas ka ni Kura. Ayaw paghimo og sama nga mga rebellion ng gihimo ni Lucifer, from Lucifer to Satan. Gitawag ka sa Ginoo mga kaigsunan, kay aron mahimo kang influential leaders to give the call. Mabito ng ako, isip ko nga, influential mga kaigsunan. Dagag na kailan ako, ginagamit na ko akong influence, kay kung wa pa ko gitawag sa Ginoo mga kaigsunan, wa ko kabalog, unsa na po ko karon. Probably, ni dagag kaunsilor, unsa ba ka, negosyante, wa ko kabalo. Pero kay gitawag ko sa Ginoo makaigsunan, akong gigamit akong impluwensya nga daghan kay mga batanong makaigsunan nga madasig. After all, di man ako malista ang tanan nila ngalan kay kining akong ulo 1 gig ra man eh. Basta kay naghandom ko nga tanang nakailas ako, malangit gyud mo mga kaigsunan. Iampo po ko ninyo. Kay iampo po ta mo.
Mabito nang ako, mag-goal ko ng mga vloggers, mga influential vloggers, pagka makalilisang, masayangan kay ko sa influensya. Nang ako, musulod yun ko, kaya nga naman, makagusto ko makalagana po daghang mga tao. At least dagag ma-inspire, bisag di na ko kaila mga kaigsunan. Kay grabe ang digital ministry karon, bisan karon natong pagwali. Gigamit natong digital ministry, karon naabtan kas pulong sa Ginoo. You are called to give the call. Gitawag na ka sa Ginoo mga kaigsunan para isulti po din tao na nga hapit na gyud siya mo balik. Come out of her Babylon, mao ni ang tawag. Panggawas ka mo ni anang bakak o confusion kayo nga mga tinuuhan. Panggawas na mo diha. O, panghawas na mo anang pagabagulbulan ni mo, confusion mo na, obedient man ta. O, mga kabatanunan, moabot sa atong punto nga, ingun ani, istrikto, dili na istrikto. Nagpamatuod lang na siya mga kaigsunan. Our God is letting us to pass the narrow way. And that narrow way, when we cross that one, we will cross. And all of us will be in that heavenly kingdom, the promised land. Panggawas na yung taon mo diha sa inyong Babylonias kinabuhi. Confusion. Panggawas na mo diha. Oh? The only obstacle that stand in our way is our own choice to respond to the warning. Maura yun eh. Ha? Jesus is calling you. Asa may pislito ni mo diya, red or green. Ang Ginoo gapatawag sa tuwa mga kigsunan. He is calling us. Ang Ginoo gapanawag ko sa atong i-cancel ka namay ni pop-up sa messenger. Unahon sa dako nagtawag ang calling sa kong uyab. Manawag na gani ang atong busing magkarakarata. Manawag na gani simbahan matuog ta. Luwas ka kana. Wagon sa mo, yes sir! Murag yung. Ato rin yes sir! Ang taon simbahan, magbayanihan tat. Say ay les alas. Ay natanan. Ano man, ang nasa isip na to, ingon ani. Manawag ang Ginoo, di man tanya suluhan, sipiat muna. Tinuod na siya, biya kanya gisulyoan og literal nga prasin mga mo tagaan kag 400. Pero ang Ginoo biya naghatag niya kagahom si mga mo nga dawaton ka para manarbaho, tagaan kanya inadlaw. What if God will harden the heart like the time of Pharaoh? What will you do? Kaya ni mo nang buakon? Pilhin mo na kaya. Si Pharaoh gani nga tag-iyas Egypt tong panahon na, wag gani magkayag buak ang Ginoo. What? Sometimes, ang atong mindset is out of our world. Jesus is calling you. Never reject His call. So, atong gina-reject ang mga call, atong gina-reject. Diri, basta amo kay muhatag og 500, na 600 ang adlaw. Pero magsimba ka, wa may 100. Mo gina kong gingon, no? Kung ang pagsimba na pay bayad, perting naghanag manimba ba? Ako lay dato, sama ng may pinakasikat sa YouTube, Mr. Beast, grabe naghanag kwarta nga tao lagi. Ako siguro madato ko, ambot, ug tagaan pa magkong chance mo dato. Puro marami nagdato, ano to ni. Tanan, guro mo simba, sige, per hour ka, 50. Ing natanan ni mong kwan per hour. Ege, dagag manimba ba? 5 ka, 50 times 4. 200 na. But it is how the people are looking. They want money. I want money. I want money. This is the calling of money. This is the calling of money. This is the calling of the work. This is the calling of the school. I want. But Jesus is calling. Aysa ha. Kanang, ay di man ako mabiyaan. Daghan ako experience na. Nagyo ko yung usa nga na-assign ko sa una. Di lang ako isultig asa. Makalilisang mag-uot akong dugan. Sa una nga, wa ko nagpastorom, ko'y pakialam, matawang inana, o po ko'y pakialam niyo po, wa pa ko nagpastor, I don't care. Alam ko niyo mga ginabuhi mo kung sakto para sa kong pamilya. Pero kung nagpastor ko, nasabtan ako ang pagbatis, Ginoo ba sakita eh. Di pa gani ko Ginoo makigsunan, pero masakitan kay kung na yung mga taong mo reject, bitaw, mut lang, di na ako ma-explain, basta masakitan ko. Nga mo sa ka experience I had before. Akong ibisita siya sa balay, uy, dili lagi kay tika makita o ka ng Miyerkules, Bernes, labaw nagsabado. Kabalo ka mga kaigsunan nung siya gingon yan ako. Ingon siya sa pastor, dili mo ko kasimba kayo Sabado kay
walay mo bantay sa kumbana. Nagsakit mo kumbana gud. Unya duha na daw katuig siya nagsakit. Ay kuwi mo ba? Ato ampuan. Sige sige. Pero sa may mga rason yun, wa manggoy mo bantay. Wa po ko kabalo. Kung unsay manghitabo niya kay nag-teacher man siya. Unsa manghitabo ang mga kaigsuunan pag abot ako dito murag ni bisita ko ato it was school days. Wala man siya dito. Ko nga, asa day ang asawa niya? Ay, ako may tagbantay ani pastor. Basta gikan og Lunes ngadtos Biyernes kay manarbaho man siya. What? Musweldo siya tao, Lunes to Biyernes kay manarbaho siya, pero pag abot sa tigsimba, dili siya makahawa kay magbantay siya. Basta Ginoo na moingon na yun, luoy akong bana. Kung sa itong Lunes to Biyernes, why day ka luoy imong bana to? Wala day luoy itong panahon na. Normal ra. Kay nakakay gisilduhan. Pagka masakitan ko. Daghan tag-alibay sa itong kinabuhi. But I want to tell you, God is calling you to be His leaders. Kanang leader nga ang commitment naa sa Ginoo. Ang commitment nato naa dito sa atong Ginoo. Ang commitment nato naa sa atong pamilya nga silang tanan mga luwas. He is calling you to be a leader. Answer His call. Ayaw pagbayas. Ayaw. Maluoy ka sa imong kalag kay dili ka Ginoo. Ayaw ninyo ana ang Ginoo mga kaigsuunan. Nga makita niya nga kung naa ka sa trabaho mas daghan kag sakripisyo. Kung naa ka sa pag-eskwela, mas dagang kag sakripisyo. Unya dinis, Ginoo, luya na ka, di na ka kasakripisyo. Igsoon, Jesus died for you. He gave His life, and let me tell you, He just wasted His life for you. For nothing. Sige, ingon sa Ginoo, come home. Come home. Ye who are weary, come home. Ako isulti sa inyo atong maong story. Usa sa iyang mga anak, mga kaigsuunan, na paralyze. O karon nanawag na pong Ginoo. Simba man lagi. Paralyze, takilid naman. Simba na. Ang imong pangutanong niya, kumusta man? Maayo kay Ginoo, buutan na, wala na. Come home. Cross now everything that you have. He wants you to be a leader. Tanawa si Nehemiah, we called it sa among theology department. Ginganlan siya the 99% leader. Ha? Tanawas ni Nehemiah. Kinsa man si Nehemiah, prophet Nehemiah. A cup-bearer of King Artaxerxes. Ug sa ato pa ng panahon karon, Prime Minister. Right hand ba uroy? Advisors, Presidente, King Manila dito. Unsa pa? Even though surrounded with riches, influential position in the Persian court, sa bagi palibutan, pero tanawa siya. His heart was his father's God. Pagkatamis pamalandungon. Besan pagipalibutan si propeta Nehemiah makaigsunan mga nindot kay mga influential kay nga pwede na gyud niyang ma-enjoy siyang kinabuhi. Apan tan-awa ang iyang kasing-kasing naas Ginoo. Ikaw. Gipalibutan magkagdaghan karon asam nimo kasing-kasing. Ikaw nga batan-on. Asa ang imong kasing-kasing? Ha? Unsa pay gihimo ni Nehemiah? Nya pa gyud. Unsay bad news? Ang bad news nira. Nehemiah 1 verse 3. The survivors who are left from the captivity in the province are there in great distress. Basta makalisang makapangatol jud ko sa ulo ani nga verse bay. Kini nga verse jud makapangatol ko sa ulo. Kay ngano man? Tanawa gud ninyo ang iyang mga katawan sa Ginoo nga giluwas sa Ginoo nakaplagan ni Nehemiah nga unsa? In that province are there in great distress and reproach. The wall of Jerusalem is also broken down and its gates are burned with fire. The point I want to say, kadaghan sa ato mga kaigsunan nga giluwas na kita sa atong Ginoo, apan hangtod karon magul-anon ra gyapon naong. Giluwas sa Dios ang naong di mapurma murag gigitik og pito ka mga pungkol. Giluwas ka sa Ginoo mga kaigsunan, hangtod karon dili makita ang kalipay nga ikaw giluwas sa Dios. Giluwas ka sa Ginoo, hangtod karon dili makita nga ikaw giluwas sa Dios. Mugot kaayo tagnaw. Nabala ka si Nehemiah, naghuot ang iyang dughan. Kay ang iyang gibati,
Ano man yung matawhanan ni? Yes, tinuod na nga guba na manatanan. Pero wa pa kabalo ni magkatawhan sa Dios. Nga giluwas sila sa Ginoo pila ka mga higayon. But until today, they are still in distress. Padayon ta. Muni problema. Muni problema kay bisag natak. Manong usay lagi. Maghuot kung dugan kami itong mag-isgot kami itong taog Planos Church. Oy, magwalita, way kwarta, magbugot. Hoy, kung sari ka. Awa, programa sa church, way kwarta, magmugot, maglain ang buot, magreklamo, pero sa balay, wagan itay kwarta, tubag na to, God will provide. God will provide. Ayaw lagi ng bias. Ayaw mo pagpiniki sa Ginoo. Naganita sa trabahoan, ngayon nani, God will deliver, God will provide. Unya karon sa church, mga kaigsunan, nga nagtapok, nagisgota, mga katawhan ta sa Dios, ato pang gibalik ang panahon. Yan, Nehemia, nga ang atong mga dagway, murag wa giluwas. Murag gipangluas. Tinuod, wala may walls of Jerusalem na bungkag. Kita na ni Nehemia, mga kaigsunan. Pero ang iyang gikasakitan, nung sa maning matawanan ni kapila na mong gipakitaan sa Ginoo ug kaluwasan, until today ang inyong mga dagway magulanon ragyapon. Ang inyong church, kapila naman nagimilagruan sa Ginoo. Ang imong kinabuhi, kapila naman nagimilagruan sa Ginoo. Until today, bati yapon tagnaw nga tubangan sa Ginoo. Magisgot na ganita, atong naong magduko-duko. Magisgot na ganing kamutan, magduko-duko. Magisgot na ganing bulaton, magduko-duko. Maglingo-lingo. Dili na dahil mo sakripisyo. Kay gibati na dahil kagulanan. Di ba ta pwede mo singgit diya? God will provide. Di ba ta pwede may mong positibo? Kung manarbaho ka, perte ka kadaga, God will provide. Mangiskwila ka, God will give knowledge. Grabe ni mo ka positibo. Pag-abot sa buhat sa Ginoo. Lalum-laluman pa man yun nato ni Ron. Mauning akong gi-open daan. Wala atong dagway, di gyud mapurma, muragwa gyud tagiluwas Ginoo. Muni bad news diya. Survivor gug ka. Unya inana imong panagway, musimba ganita malipayon. Ha? Mubuhat ganita sa Ginoo malipayon. Muhatag tawamingon ng Ginoo. Hala padayon ng paghatag di kay magsigi tag bagulbol sige panghatag mga kaigsunan. Ay kay magsigi bagulbol nga magsigi tag wali. Kaya sa may gusto ni mo, wala lang tayo walihay ani. Look at these people. Giluwas tas Ginoo niya nga itong mga panagway, murag, pagyapon sa kamot sa demonyo. Pagka makalilisang. O, tanawa? The source of help. Prayer in the Word of God. Sa kadako, mga problema nga giatubang ni Nehemia, unsa may ang gimo, he pray and he read the Word of God. Kamong mga leaders sa church, kung na'y problema ang inyong simbahan, sa may ginemo ninyo, lalis, away, pagarbuhay, kinsa pinaka-bright, pag-prayer mo pagbasa mo niyag Bible, gawas mo niya, bungkag, pag-ampo mo, pangayo mong pasaylo, ayaw niyo ipasigarbo inyong kagalingon. And I want to tell you, never use your own eyesight. May ubang mga leaders, tudluan ni mo, mura pong kurik, mas bright pa noon sa uban. Mas bright pas pastor. Mas bright pas mga leaders sa church. Kung yun na nga itong pagbati, nahala, pulihi na. Pulihi mi. Pulihi ang mga pastor. Ikaw ang lingkod diha. Kung na-feel mo nga ikaw na si Joshua, then do it. Nagani mga problema sa itong balay, pray in the Word of God. Pag-ampo, pagbasa sa balaang kasulatan. Nawas ni Maya, he wept. Tanawa, mga leaders, paminaw Ay mo sige bagulbul. He wept. He fasted, he prayed, and confessed his sins as well as the sins of his people. Muna itong himuon, mga kaigsuunan, mga leaders of the church. We need to weep, we need to fast, we need to pray. Muna ang fasting and prayer is biblical. Ako, mga kaigsuunan, every Saturday afternoon, ga-fasting and prayer ko. Kaya akong gifeel, akong gisunod, ako ning gimeditatan, kining giklase karon atong mensahe. Bisan pagani ang mga sala sa Israelites, iya pang giapil og hangyo nga pasayloon sa Ginoo. Mga leaders sa church, dapat ingunani ang inyong pagbati. Naa ganitay problema sulod sa simbahan, dili kay ang yaw-yaw, dili kay ang profession, dili kay ang posisyon mo ipairal, ana magampo ta. Ikaw nga leader, lead them to pray. Ampo ta.
Mag-fasting ta. Magpinasayloay ta. Kay atong dawaton ang Acts chapter 2, the outpouring of the Holy Spirit. Muna gihimo ni Nehemiah. Dako kayang problema unsaon man ako ni matawana. Magulano niya manarbaho pa mi sa wall of Jerusalem. Ha? Kadako niya problema. Nagsige bitaw silang panday, naggamit og kuan ang pikas na isa ka hinagiban. Habang katrabaho sila. Oh. Pero giunsa niya pagdaog, iya kining gihilakan, iya kining gipastingan, ug iya kining giampuan. Leaders of our church. Kamo nga mga leaders sa mga local churches, do this one. Himuan ninyo ni mga kaigsunan. Oh. Direction through prayers. Unsay direction niya? Niya direction. Unsay giingon ni Nehemiah? 4 months, Nehemiah poured out his heart before God. Grabe nga pag-ampo ni Nehemiah. Upat gid kabulan mga kauturan. Jesus, through his prayer, full study of God's word, he received a clear understanding of his mission as a Savior. Munang kita karon, kung ang atong kinabuhi mga kaigsunan, maulagi na, balik na puta din kumpas. Di gani ta kabalo magsigi gimasa mo na kanang mga simbahan nga ang mga leaders we basa-basag Bible, di mga may nampuon, mura naglayag padung dito sa lapok. Ay, tinuod yun na. Mura yung kag naglayag padung sa lapok. O man kay kumpas. Ug kapitan kas barko need kag kumpas. Bisan pag ang eroplano napon na sila'y kumpas, na sila'y ginganlan ng sumusingalan na di mangkuko ka ng kapitan sa kwan. Tanay mga palit kag motor na manual, palit ka og sakyanan na manual. Wadto kag langit na manual ang Bible. Kung nga mga leaders, tanawa ninyo, basa ninyo, Jesus through his prayerful study of God's word, he received. Madawatan ninyo mga pangulo. Madawatan nimo diya sa local iglesia, ikaw nga gipili sa katawan, madawatan nimo ang misyon sa simbahan. Kung ikaw gabasa prayerfully sa pulong sa Ginoo. Ikaw usab nga individual, madawatan nimo ang imong misyon kung ikaw gabasa, you will know the purpose of your driven life. So, ang pagkabalo nimo sa imong purpose, sige kag lingkod, sige kag Facebook, sige kag, mangalot na lang ka sa ulo, mamatay na lang ka. Wa pag yung kakabalong sa katuyuan ni mong anong buhi pagka. Saman, ay buhi mong kukuron ka, I want to survive. Buhi mong kukuron, more ni purpose ni mo. Look at this one, Look at Jesus. He has that kind of divinity. He was incarnated. Pero tanawon ninyo makigsunan, Jesus was prayerfully studying the Word of God. Ikaw pagkahanga, luwasunon ka, ang manluluwas gani, gabasag Bible. He received a clear understanding. He meditate with his Father every now and then. The moving of the Holy Spirit in our lives will bring the same wisdom, understanding gifts, and zeal for the salvation of those we know and those to whom God sent us. Tan-awar guna. Munang hangtod karon luya ka, kay wa ka kasabot asa ka padong muro kag lapok. Padong kas kumunoy, muna nga pag-abot kas kumunoy, wala na. Zero visibility. Una mo ba tanon, di ko kasabot sa akong kinabuhi. So, pagsabot mo kay basa-basa, wa kay kumpas. Sa panahon nga magsigi tag basa sa balaang kasulatan, the more the Holy Spirit will move and give you the same wisdom, the same understanding, and the same zeal of salvation. Gusto mo mudasig parehas na ko? That's the only way I have. I read the Bible. I pray to God. I committed myself. I cross the borderlines. That's the same thing. Nagamudulan ko, Pastor, gusto ko madasig sa church. Saan mo pagkadasig lagi? Sa kung sa pagpila ka milyon ni mong hatag diha, yes, that is good works. But what is more important today is to let the Holy Spirit work in you. Sa man mo sigag tabang ni hangtod karon bagulbulan gyapon ka kasauban. Himantayon gyapon ta atong batasan wa pa na transform na deform noon sigig simba na deform pastilan. Tanawa,
individual areas of influence. Asa man ta? Daro, asa man ta pwede may mong influensya ng mga leaders, oh? Nehemiah was not a contractor or an architect. He hadn't been to a right school. Oh, tanawara. Munang ako, dasig kay kumusulti yun mga kigsunan nga, dili yun ni pabrightay ning pagpangalagad. Pasurindiray yun ni Ginoo. Munang ikaw karon nga naminaw sa kuha, isurrender ang imong kinabuhi diya sa Dios kay mo na'y gikanahanglan. Kay siyan na'y magpabright nimo. Siya may tag-iyas wisdom. Proverbs chapter 1 verse 7, fear God, ha? For this is the beginning of wisdom. Ili mo na kinahanglan magpabright, inani ko, ingunani ko, ingunani ko, ingunani ko, uy, gini kinahanglan sa Ginoo. Ha? Mabito nang gingon niya pagpangita na kang David, wa ko nanginang nag-abilidad. Kay ang Ginoo nagtanaw sa kasing-kasing kinsay komitido para sa iyang buhat. Oh, tanawa ha? To Jerusalem as his designated leader. Gigamit siya sa Ginoo. Oh, sa umra nimo. Gigamit siya sa atong Ginoo mga kaigsuunan. If you are a Christian, paminaw yun mo niya ni. You are a leader. Part of our responsibility as followers of Jesus is to use our influence to lead others to follow Jesus Christ. Tanawara. Kung ikaw nagtuo mo adto kag langit, dunay duha ka news ako ihatag sa inyo ha. Una nga news. Asa mi ganan niyo? Bad news or good news? Ano itong bad news? Ang bad news, di ka pwede mo adtog impyerno ikore usa. Magdala jud ka bisag unsaon. Wa man ka na taos kalibutan nga wa kay kaila. So duha ray padulngan. Either ka nang imong kaila gidala nimo sa impyerno. Ug ang good news, dili ka pwede mo adtog langit nga ikaw ra pud usa. Naag yun kay kauban. Kay musugot kag sa dili mga kaigsuunan, kanang imong tiil naag yun nagsunod niya na. Makahibaw lang ka na ining adto nimo sa langit ug iadto nimo impyerno. Ikaw ra may magpili ana. Look at the statement oh. Kung ikaw magtutuo kang Kristo, usa ka ka-leader. Dili na kinanglan og nakay opisina or whatever. Leaders here are wherever you are. Bisan asa ka nga area sa imong pamilya, trabaho, eskwelahan, wherever you go, that is your leadership. Gibutang ka diha sa Ginoo kay nay katuyuan, kay kung way katuyuan papahulayon ra gihapon ka. So kung gusto ka nga wa kay katuyuan, pahuway na lang yun. Ha? Pahuway na lang yun ta. Pero gusto ka nga taas-taas pa ng imong kinabuhi, iampo sa Ginoo, Ginoo gamit ako kay lugwayan sa Dios ang imong kinabuhi. Kung sa pa may pulos nimo, kung ang atong kinabuhi din daghan ni noon tag nakabig pa impyerno kaysa palangit. Ha? Wa nagyo kapuslanan. Oh, what is leadership? Daro. It really influencing over people, your children, kana mo ni mga areas, family, your friends, your co-workers, your neighbors, kanang lima be, pangutan-on ta ka, asan man na padong ron? Asan na padulong? Ha? Kana, namang yun na simuatanan, namang kay children, family, friends, co-workers, and neighbors, asan na padulong? Where are they? Ha? Padala naman naglangit. Jesus is calling you to become Nehemiah. Willing. Someone who is willing to meet God in His Word in prayer daily so that He can give you with a ministry of leadership. Tagaan ka niya gasa. Kung nadagag musulti na ko, Pastor, dili na ko ni kaya. Dili lagi na ni mo kaya. Kay baong ko anak. Kay baong po ng Ginoo nga dili ni mo na kaya. Tanaw ra ko nang someone who is willing. Namin gibutang niya nga someone who is abilidad. Someone who is very powerful. Willing ang gusto sa Ginoo. Ya, pang tana, willing ka? Ikaw nga batanon, willing ka? Ikaw nga mo tugwali ang langit, willing ka bang meet up God in word in daily? Para tagaan kag perfect leadership. Muna kumusulti. Kanang mga leaders sa church nga dili masag Biblia, wala bati kinailang leadership. Tanawan nila leadership murag panggobyerno. Mabalaan ra gyud nako makigsunan og unsa nga klase nga leadership ang nadiya. Makita gyud na nimong mga taong himasag Biblia nga leader versus aning mga leader nga dili masag Biblia, makita ra gyud na nimong makigsunan. Lahi ra gyud ang diferensya mga kaigsunan, leading to success. Saan mo na ito nga mahimutang madagon? We are not only to pray much, but also to plan wisely and work hard. Mauna.
Ilang tab sigampo Ginoo. Mao to kung gisulti atong niaging gabi bitaw. Ginoo akong bana. Sige ra makag-ingon nga imong bana, wa mo worship. To ko experience nga sigampo nga yang bana kuno daw makabalik na tanag simba kay na backslide manana. Nya ko sang ipangutanaw nya ga-worship ka sa balay dili kay busy po ko. Unsa naman ka? Unsa di ka di? Dili lagi na ka-work oh. We are not only to pray much but also to plan wisely and work hard. Kinsa may muliw ka na ikaw. Lain pong ako, naman pong ako Imo na, ayaw na isalig, pastor ay nag-isalig sa liman. Ay nag-isalig sa uban. Ikaw nga gusto mo adtog langit, plan wisely and work hard for it. O sa sige na magkagsalig. Wala ba yung mga hits dito sa langit ha? Iyaiyar magitag kaluwasan. Ha? Individual. Ha? Zechariah 4 verse 6. Unsay saad sige no? Not by might, nor by power, but by the Spirit, says the Lord of hosts. Pagkanindot nga saan. Let us rise up and build the community of heaven. Manindog ta mga kaigsunan. Rise up! Tell them that you are the leader of the Lord Jesus Christ. Sa panahon nga mag-leader na ta, sa panahon nga magbag-o na ta mga kaigsunan, ato ning madawatan, number 1, ridicule. Tulisukon yun ta. Ay kaguol, that's part. Si Jesus Christ gitulisok. Pero daog, manang tulisuko na gani ka, magpagamit na gani ka sa Ginoo, tulisuko na gani kag taman makaigsunan, that's part. Ay lag kaguol. Unsa pa? Panahon mo simba ka, nakabantay ka, doon na mga physical attacks. Na uban na ito makaigsunan, nga nipili sila sa pagserbisyo sa Ginoo. Ha? Physical attacks, bagon sagpaon, that's part. Panahon na gani mo desisyon magpaggamit ka sa Ginoo, atakihon nyo ka, dauton ka. Sulay gani, adto ka sa imong eskulan, nya magisgot mo kanang chismis, namoy dauton, lamig istorya, dagang kay tao, pero pagisgot Ginoo, bungkag na mura nagtais kanding. Pero ganig na dauton nga tao, bisan sa tong panimalay, bisan sa asa, na gani taong sausawan, ay maubaden mo ding tama kayo, mura tagtais kabaw, tapok. Pagisgot na Ginoo, ay naadi ko gilungag dito, wala na. Magisgot og ayuda, magisgot og sa gobyerno, magtapok din magsunan, magisgot og Ginoo, wa na daghan na kay alibay. Physical attacks, madawat na dayon. Unsa pa? Niya pa gyud. Unsa man siya? Discouragement, madiskuryo. Na yung mga taong padiskuryuhon ka. Oh. Padiskuryuhon ka kay ngano man nagpagamit man ka sa Ginoo, leader naman ka. Ganahan naman kay kamuli sa simbahan, na ubang magpadiskuryo kanimo. Ayaw gyud. Ayaw surrender. Sukol in the name of Jesus Christ. Asa, musukol ka, makigpatay ka dito, makigkaso ka dito, makigadto ka sa barangay, dili. Sama sa gimo ni Maya, prayer and fasting. Muna'y gamito ni mo mga kaigsunan, prayer and fasting. Ayaw na pakig-away diya. Ha? Unsa pa, doon ay mga panahon nga makompromise. Doon ay mga panahon nga makompromise ka, paiskwilahon kag Sabado, patrabahoon kag Sabado, kay parehong nanin, no, ayaw na gimuha. Ha? Sometimes sa paggamit tayo, nakabantay mo na, kanabitong panahon nga wa pa kagigamit sa Ginoo, wa gyud kay dagang trabaho makita, pero panahon na ganin na kay trabaho. Oh, matingala ka ang offer perti pong dagana kay naning kamot ang yawa nga maimpierno ka. Naning kamot ang yawa maimpierno ka. Unsa pa? Napagyod slander, damaging words, dagang mga taong mudaot kanimo, butang-butangan kag istorya, pasakitan ka ug uban pa. Pero ayaw katinag ni ana. Dihara na sila kutob. Kayang imong kadlukan katong taong mupatay sa imong lawas ug ang taong mupatay sa imong kalag. Usayaw kadlok. Fight in the name of Jesus Christ. Ha? Unsa pay madawatan nimo sa diyang magpagamit na ka? Doon na po'y mga betrayal nga mahitabo. Doon na po'y mga unsa? Pag-BI-BI hurtfully used to mock the workers, claim their God had rejected them. Mao ni nahitabo sa panahon ni Maya. Dagan ng mga tao, mga kaigsunan, kabtang naghimo sila sa wall of Jerusalem. Dili lagi na ninyo mahimo. Dili na makaya nyo, baby ay. Pero unsa gingon sa history, natukod kay gitagna o gigiyahan sa atong Ginoo. Dagan mo BI na to. Oh, ako bitaw, pagbalik na kong simba, BI mo ko, grabe, pastor bay, kakatong nag-BI na ko, patay na. Okay kay na. Oh. Atong nag-BI na ko, wala. Hindi na magsinabtang kinabuhi. Oh. Wala. Di na angay mahadlok anak mga kaigsunan, baby ayon ta tungos pulong sa Ginoo. Oh. Ikaw nga estudyante, mahadlok ka nga di ka kapasar. Wala. Mas di ka kapasar. Ang pinakasakitan na kapasar ka eskulan, wakit trabaho.
Sao man mong nipasok ka, adlaw Sabado mga kaigsunan, ni eskwela ka sige Sabado niya, pag human mo graduate, zero ka. Wala rin po na. What if mo graduate ka, magsakit ka, mag-diagnose kag sakit, magamit ni mo yung duplima kay para maayo yung sakit, dili na. Una, kung nay mo ridicule, physical attack, discouragements, all of this. Kung imo ning gibati karon tungod kay naghandom na kang magpagamit ka sa Ginoo, make a cross over in the name of Jesus Christ. Ha? The counter-attack of Nehemiah ni aning nga mga problemas kinabuhi, tanawa, he answered its attack with the word of God. Muagi na ganit tagdaga mga problema, balik sa Bible, basa sa yun, ayaw mo desisyon. Ha? Unsa pa, even the enemies of God's people saw that the Lord was with them. Tanawa raw. Nakita gani nila, sige sila baby, ay nga, di ay lalagyan na ninyo makaya, daga kay mudaot na ito makaigsunan, ay muabot ang panahon, kanang atong makaway. Pakit-on sa Ginoo. Right before their eyes, they will see the power of God. Pero kanang nisalikway sa Ginoo, kanang musalikway ka sa Ginoo, sultian tagadaan, people will see the curse of God in you. Ang makita, gitunglo ka sa Dios. Pero barugan ni mo ang Ginoo, pakit-on sa mga taong nakig-away ni mo, nga ang Ginoo nagpanalangin kanimo. Nehemiah takes his people to the Word of God. Ako ning gi-imagine, mga kaigsunan, siguro, samtang gagabas, niya martilyo, BIBI dito, the Lord is my shepherd, I shall not want. Ana, siguro, bala, beniray, bala, purmado. Para sa itong nag-basketball, may mga kaigsunan, bala, basketball pa mo paak, Kanya ang gisulti dito nga, wag yung mag-memory verse ha. Kanya sa basketball, kanang word nga memory verse, pamalikas man na. Dribble ng backslider pa. Dribble pa. Ginukranay naman, pagliap niya mga kaigsunan. Igo bito yung kutob-kutob. Oh, yung backslider, pag-igos kutob-kutob. Pak! Chris! Kaingon siya, utong siya. Ingon na pre, unsa man to? Peace be with you, Jesus said. Basta kay kalingkawas po siya, pero why versikulo? Kaya dapat, ingon man tong kwan dito nga, og masikhan mo, masumbagan, pagliap, masumbagan, God is love, 1 John 4:8. Pawira kay anak. Di na basta-basta nga mga programa ba? Di man siguro na madano, pero tanawa si Nehemiah, gitudluan niya, mga leaders, sa mga leaders, kita pa'y unang tudluan na to atong mga katawhan niya sulod simbahan. O, tudluan na to ba nga? Sige lang, anam yun na, ampo. Kita pa minunoy, musulsul, kita pa'y musugnog. Ikaw man yun na sudlag, demonyo noon. O, pagkasulod sa demonyo, na legion, naiwaan na gano'n noon. O, tudluan na to. Ang atong mga membro, nga bisan dili sila kangay, tudluan sama ni Nehemiah. Halag di mo kangay itong masilingan, basta kay sultian mo, memorize ang Salmo 23. The Lord is my shepherd, I shall not want. He maketh me to lie down in green pastures. Sige, birahe. Mauna. Sayang ni mga leaders, mo po'y mutudlo sa kadautan, matubuag sungay, maglisod na noon. Nawaw, ni Maya lahi. Yung counter-attack, basag Bible. Gihimo sa Ginoo, gipakita inon nga milagroso ang Dios. Unya si Nehemiah, gitudluan na yung mga katawhan, unsaon pagpaubos. The greatest Jerusalem to rebuild. Unsa may greatest Jerusalem? Kay mo nilang rebuild aning panahon na. I-rebuild ng imong kasing-kasing nga nabuak. Rebuild your hearts in Christ. Okay? Ikaduha. Serious backsliding. Kana imong pag-backslide, sige nagbalik-balik. Kapila ng kabutos mo, backslide po. Dua-dua naman ka. Mahuman na imong bautismo, diretso din na kang buhi, diretso na kang lubong. Serious backsliding. Say mo ni say, kasagaran mga kaigsunan nga atong yun i-rebuild. Unsa pa? Ay, magsigig backslide ya. Unconsecrated people, huyang-huyang. Ay, pastor, ng luod, ng pungkod, ng pungkod mo simba. Luod. Saan ng luod? Ayos, luod. Ay, pastor, nasakitan ko, di sa ko mo simba. Unconsecrated, why focus? Ato ni siyang tanggalon mga kaigsunan, sulod sa ato ang
kinabuhi. Unsa pa? Unbelievers, dili ka matinuhon, kapila na kagyayo, kapila na kagiluwas. Pero hangtod karon, sige ra gyapon tag balik-balik sa pagpangutan na Ginoo naa ba ka? Iluwas na kapila ka panahon. Unya hangtod karon mangutan na gyapon ka, Lord, naa ka? Nag ikaw pangutanon ka sa Ginoo, naa ako, ikaw naa ka? Ahamang ka. Oh, kini nga itong pagka-unbelievers, mga kaigsunan, ato na ning tanggalon. Mao ni ang mga Jerusalem nga naguba. Nga ginahanglan na itong i-rebuild. Ang kasing-kasing naguba, ibalik sa Ginoo. Ang pagka-backslider, balik sa Ginoo. Ang pagkadili focus, i-focus sa Ginoo. Ang pagkadili matinuuhon, pagtuo diha sa atong Ginoo. Igsoon, timan yun ni. God's warnings are always for our present and eternal good. Amen? Pagkaninduta. Tanan gani nga warning sa Ginoo, basta badlungon ganita sa Dios para na sa atong kayuhan. Para na sa atong kayuhan. Accepting God's call. Sa panahon nga atong dawaton, we are now in the Laodicean church, a people who are blind to their needs and dangerous times. Nanata sa kwan ay napagpalong-palong diya mga kaigsunan. Dawata ang panawagan sa Ginoo, come. Be my leader. God is looking for you mga kaigsunan. Ha? Nanata karon sa less successful nga church, nanata karon sa misbehavior nga congregation. Nga mag-apil-apil pa ka. Ang atong kalibutan karon nana sa misbehavior world. Nana sa unsuccessful generation. Kaya imagine mo ng mga bata, mga kaigsunan, di na maing mga utok, kaya sige na lang cellphone. Di na kabalog mga utok. Oh, wala na, mag-elementary, di pa kabalo mo spelling. Mag-high school, wala na, zero. Kaya nga man, we are now in the most borderline of the world. We are in the less successful church, and we are now in the misbehavior congregation. Wala na ilain, ha? If Satan had his way, there would no another awakening, great or small, to the end of time. Igsoon, wala na. We must clear the way. There is nothing that Satan fears so much as that the people of God shall clear the way by removing every hindrances in the church so that the Lord can pour out His Spirit upon. Tanawara? Kung mga wala na ning babag sa atong kinabuhi, backsliding, our hearts nga hugaw, sa to, unbelieving, unconsecrated, nga mga individual, mawala na ganina mga kaigsunan, diha na nato ma-experiencean ka ng gipanganlan of outpouring of the Holy Spirit. May bawaan mo ng tao nga punos balang espiritu, di na dali masilo, di na daling masuko, mukatawa ra nagmasakitan. Pero ganig way balang espiritu, napay demonyong espiritu niya, gamay lang bikil na ulbo ng kaspas ilong. Matsuko na nagmaigo na ng iyang igo, wala na. Perde tadi. Perde tadi mga kaigsunan. Ang saad ni Isaiah 55 verse 11, His word will not return to God empty, but will accomplish the purpose for which I sent it. Kung gipadala kas Ginoo, dili ka mubalik sa iyaha nga way pulos. Our Lord wants leaders who boldly speak God's word. Nanginahanglan na siya nimo karon. Gikinahanglan ka sa Dios. Sa panahon nga gikinahanglan nimo ang Ginoo, nara ba gyud siya? Karon kay gikinahanglan ka sa atong Ginoo mga kaigsunan. What will be your answer to the Lord? Unsa may imong itubag mga kaigsunan? So what are the qualifications? The qualification is you should be prayerful. Pwede kang gamiton sa Ginoo. Be prayerful. Unsa pa mga kaigsunan? The reading of His word. Pagkasayuna kay mahimong leader sa Ginoo. Unsa pa? Commitment to complete surrender to Christ. Mao ni ang mga qualification. What are marvelous matters to do to be alive? Mao ni ang mga pamaagi nga kita mga kaigsunan mahimo na tanggalamiton sa Ginoo. Di na ta mamoblema nang luya kay wa kaning tulo. Wa ka na revive sa pag-ampo, wa ka na revive sa pagbasag Biblia, labaw sa tanan, wa ka na revive sa pag-commit sa Ginoo. Suway ni. Tan-awo na tog di baka malangit ani mga kaigsunan. God is calling us to become one of His leaders, to pray and study the words of Jesus, to others to be like Nehemiah, and share what God has done in our lives to be a
contagious influence wherever we are. Mo ni gustos ginusto mga kaigsunan. Di sa ganan magsigi kag unsa impluwensya ng mga tao nga paimpirno. Naghandom ang Dios kanimo nga mahimo kang impluwensya sa kadaghanang mga tao nga imong giyahan, and they are ready to cross, and when they cross their problems and their walls and their Jordan River, they will stand righteous in front of God. Mga igsoon, we have a choice to make. However, whether or not to be leaders of Christ, nanana sa imuha. Apan sa panahon nga kita ang atong let us open our hearts to our Savior, confess our sins, and ask Him what He wants for us. He will not fail to lead us to where we need to be. Dili gyud igsuon masayop ang Dios paggamit kanimo. Sayon kayong kwalifikasyon. Wasa manginanglan sa mong kwarta kay daghan kasi naghatag ana. Wasa nanginanglan sa mong kagwapag-kagwapo kasi naghatag ni ana. Wasa nanginanglan sa imong kailado kasi naghatag ni ana. Tanan nga naa nimo iya na sa Ginoo. Pero unsay giingon niya karon? Nak, confess your sin. Open your hearts. Mao ni ang atong pilion karon mga kaigsunan. Yaning mga orasa, kung inyong gipili nga abrihan ang inyong kasing-kasing, ug atong isugid ang atong mga sala diha sa Ginoo, ug andam na ta mo cross ani nga linyada, mga kaigsunan. Let me pray for you. Amahan namong balaan, salamat sa pagtawag ka namo og paghatag og tsansa nga makaapil sa imong buhat. Himua kaming mga pangulo kung asa kami nimo gustong gamiton, nga mahimo kaming influensya nga mga pangulo, nga daghan ang mga taong makakita nga nganhi ka namo naa ang milagroso namong Ginoo. Kining tanan o Dios sa mong ginaampo sa pangalan ni Jesus sa mong personal nga manluluwas. Amen and amen. God bless you. Ready to cross. Jesus is waiting for you.